International Broadcasting around the world. 88.8 in Kadito. The best music, the best quality broadcast, the best in entertainment, and the best DJ. Ang inyong mapapakinggan. 88.8 in Kadito. Sa bahay, sa opisina, sa palengke, in Kadito. Mula sa terminal o hanggang biyahe, sa bus, jeepney, tricycle, in Kadito. Sa tugtugan, sa tawanan, in Kadito. Saan mang sulok ng mundo, in Kadito. Mapagigingan mo worldwide. This is 88.8 in Kadito. Batuta, sandakot na muta. Sa mundong ito, paano ka ginawa? Ika'y iniwan pagkatapos iluwa ng hinahabang papalayong lumuluha. Kay rami mga bata ang pariwara, kaya ito ang aking pinapaunawa. Bata pa lang sila'y batak na sa trabaho, dyaryo ang hawak sa halip na libro. Imbis na sila ay mga nag-aaral, sila'y naghahanap ng bote at bakal. Sana sila ay ating mahalin, pero ba't ganon walang awang gulpihin? Di ba nasa atin kanilang kinabukasan? At wag na wag natin silang pabayaan, kaya masdan mo ang mga bata. Ano ba ang tulong ang ating magagawa? Basta mo ang mga bata, basta mo ang mga bata, ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Basta mo ang mga bata, basta mo ang mga bata, ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Yeah. Labing nakangiti, matang nagniningning, sa konting sakit pwede silang dumaing. Maglaro, magsaya, yan ang kanilang galaw. Pagkagising sa umaga hanggang lubugan ng araw, hindi natin gusto pag sila'y umiiyak na sa kanilang mga mata. May luhang papata, bigyan ng magandang buhay. Unang layunin, munti nilang hiling pilit nating tutuparin. Mahalin habang maaga pa, habang sila'y musmos, kabutihang asal. Ituro ng lubos, nasa ating kamay, kanilang hahantungan. Sila ang salamin ng ating katauhan. Mga bata ang sandigan ng kinabukasan, sila ang sagot sa lahat ng katanungan. Basta mo ang mga bata, basta mo ang mga bata. Ang tatay ko, maaga ng pumanaw. Pansinin nyo naman
Kini ang Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM, Radyo Pagbabago, andam walagat kanin. Article 3, Section 4, Bill of Rights of the Philippine Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech of expression or of the press or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Katungod sa katauhan nga masayod sa impormasyon sa mga butang nga gihangyo sa publiko, kinahanglan nga pag-ailhon, pagsulod sa mga opisyal nga mga record o sa mga dokumento o papel nga may kalabutan sa opisyal nga mga aksyon, mga transaksyon o mga desisyon, ingon man sa mga dato sa pagpanukiduki sa gobyerno nga gigamit nga basihan sa pagpalambo sa palisiya, kinahanglan igahatag ngadto sa lungsuranon pinasubay sa mga limitasyon nga gikalatid sa balaod. Article 3, Section 7 sa 1987 Philippine Constitution. Fearless but fair commentary. Fair commentary. A no-holds-barred discussion of hot issues. Discussion of hot issues. Ang pagbibigay boses sa katotohanan at paglulungkod sa bayan. Di lahat ng pagkakataon, katapat ay karangalan, pabuya o medalya, kadalasan. Bala. Stop media killings. Ayaw! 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 May busumaya ng iba'y kalilawas napiko na tali. Good morning, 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 good Mayong buntag Surga do Sur. Mayong buntag Kagwaet. Mayong buntag Unidad. Mayong buntag sa itong mga sikbit na kalungsuran dinay sa Marihatag o sa Bayabas. Good morning. Sa itong mga suki kinagasunod sa itong programa marabuntag ha. O sa kinaka-espesyal nga edisyon. Bali akong dila. O sa kini ka-espesyal nga edisyon sa ato programang punto por punto kay wala man tayo programa pag Sabado. Ato lang kini pahimusan ng panahon tungod kay kasagaran sa mga tao karon ana sa nagahikay-hikay para sa ilang paghandom sa mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Gahapon gitawag og All Saints Day. Karon may gitawag All Souls Day. Pero nagdaghay na sayop. Daghay na doong ang gahapon may adlaw sa mga patay. Amon ng atong klaroho ni ha, gahapon, All Saints Day. Sumala sa atong kalendaryo. O karon mo'y All Souls Day. Adlaw sa mga santos gahapon, karon adlaw sa mga patay. Sumala sa tradisyon sa simbahang katoliko. Morning na, morning na, morning na, morning na, morning na, morning na, morning na! Good morning mga ka-kings! Welcome to our show! Punto! Por punto! Punto! Por punto!
Usakin niya current events and commentary program for your information, entertainment, and education. Pro Dio et Patria! Usakin niya ka non-commercial, non-profit, na programa kung dili usala mga pure public service. Good morning sa atong higalag, amigo. Kauban sa buhat si Roy Labastida Dumale! Good morning, kauban. Ah, kumbate, Doc. Padayon sa imong serbisyo publiko. Matod pa sa atong kaubang gwapo. Roy Dumale! Gwapong tao! Ay, good morning sa atong higalag, amigo. Atong kaila o atong na kauban dito sa Australia. Si Madam Belle Mahilom Bostillo. Hello ma'am, magandang morning. Si RNY Backyard, nagasunod sa atong programa Karbuntaga. RNY Backyard, morning na! Magandang lalaki daw ako! Sabi ng nanay ko, kaya walang angal. Walang kukontra. Kasi trip ko lang to. Ay, bago na. Ah, maulan kanina mga eksyon. Gusto kayong ulan kanina. Maunang uban, nagliligid pa sa banig. Oy, basig mo pikit ng manig sa iyong likod. Bago na, oy! Madod ba ni Kuya Andro Montenegro, bunutan na ng nakalubong diha nga lansang numero 6 nga gihuktan sa imong moskitero. Ah, good morning. Good morning, Pastor Ray. Madod ba ni Madam Belle Mahilom? Ah, tama. Ma'am Belle Mahilom Bustillo. Oy, si Gerson Tadina Morales, nagastol sa itong programa. Good morning, Gerson! Pikahin na! Chachahin na! Birahin na! Kimbot lang! Sayo lang! Exercise! Galaw! Galaw-galaw, aron nila may stroke. Ako kahapon mga egsong, grabe, sakit akong abs. Abra dahil kay Ustraman eh. Ah, ang abs, daghan. Yung Ustraman niya ako, abra. Kinaaman ko yung mga gita ko mga egsong nga, kana mga anabolic nga exercise sa balay. So nag-exercise ko kahapon, pastilan na unti yan. Ay, sakit kayo. Ang kanang ako kong guan, ab. Dili abs ha. Anyway, good morning mga minhal. Sapta na naga-jogging karon. Pasensya na, ulan din sa itong lugar. Base na sa inyong lugar nga nahimutangan. Wala ulan, hala, jogging lang. Exercise. Matod ba ni Gerson Tarin na Morales, nakasulod ko sir. Lingaw ko, nimo bibo kayo ka sir eh. Kumbati lang. Pikahi. Chachahi. Birahi. Birahi daw, Gerson, birahi. May buntag sa itong mga suki sa kahinan. Nga nagasunod sa itong mga buntag-buntag yun. Lunes, Sangtod, Biyernes, Apil na Sabado, Panagsa. Panagsa ng Sabado, kay special time ng Sabado. But anyway, thank you so much for staying with me. Thank you for being with me, mga kapatid. Naya na buntag, nag-upanuman ang buntag sa itong programang Punto por Punto! Masuko niya eh. Wow, oy, nagpaliwanag lang. Kahapon naming with ko mga egsoon sa pantalan. Naida ko kay nga signboard, no fishing. No fishing. So gibuhat na ko. Daman sa pultahan gyud sa pinakabungad, adili sa gate, dito sa unahan gamay,
makita nimo kanang signboard nga no fishing, no fishing. So pagbasa nako no fishing man, nangita og lugar nga why signboard. So dito sa kilid na may why signboard nga no fishing. So namingwit ko dito. So my goodness mga minahal, igo mi COVID akong isda. Pag COVID mga minahal, gidagan man to sa bato, gisok-sok sa bato. Nasangit tuloy ang akong bat, akong sana, akong nylon. So ako lang gibugto, kaya di man pwede, di man pwede lang ko yun. Gipalong ko yun ako sa mga bata dito ang nagtangin lang ko, di ba na kaya? Kailangan ko na kayo. O niya, pagkatapos, hinahinay yung lakaw, patagilid. Ha, patagilid mga igsoon. Kaya di na ko makita ang signboard sa unahan. Na kaya ang signboard na atuban man sa gate. So di na ko skilid. Wag ko doon makita eh, dito ko. Nagbaktas-baktas ko mga igsoon, hinahinay, paingon sa kilid sa tungakit sa pantalan, hangto nakaabot kustumoy. Dito ko namingwit mga igsoon. Pasla ng ngubit na kong mga minahal. Mga burod man. Mga paw-paw. Oo. Oh. Mga paw-paw, mga maw-maw. Ako sa gimpangbalik sa dagat. Dago kayong baba. Gagmeng lawas. Dawalo. Gagmeng lawas. Murag ka ng kan, murag ka ng siyokoy. O niya, ako paon nga pasayan. Nagpalinog 1/4 nga pasayan sa palingke. Ako na giulit, nag-iadobo na ako. Giyado muna ko ako pasayan. So alam niya akong sinan gabi eh. Mura ba ako namingwit ang pasayan? Kafanay ba mga minahal? Hoy, good morning mga Ikson. Malikon ko nga ito kay Gerson Madurbaya. Birahan yun, sir. Birahan, Gerson. Ay lang patuwara, ha? Si Brother Lito Kutidal nagasul sa itong programa ng Muntaga. Good morning, Brother Joy. Matod ba ni Gerson, tadi na Morales, sayang, wala ko kaulit sa amo. Sa amo abarangay, bisag sa Basag, Butuan City. Shout out sa tanan nga taga Basag, Butuan City. Oy, taga Basag. Taday barangay Basag, Gerson. Ang toko ko ng Basag na Basag yod. Lugar mo na ina. Good morning sa taga Basag, Butuan City. Nagpapabila ko mo sa Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM. Radyo pagbabago, anda mo alagad kaninyo sa atong programang Nagluhan. Punto! Por punto! Punto! Por punto! Aha. Yate olawa sa anak nga ano patuwar. Yes sir, Ray Basag sa amo ang barangay. Okay, very good. Gerson, salamat ha. Salamat sa imong interaction, salamat sa imong comments. Kay Roger Quisada Quibedo, isang mapagpalang morning. Good morning. Morning na mga minhala. Dinay sa ato program ang punto por punto. Ato himay-mayon ang mga balita o mga isyu nga may kalabutan sa atong kinabuhi karon, local man or national or international man. Karon mga igsoon, ang atong focus dinay sa ato mahisabot sa national, local, mag-international news sa taron tantaon ha. Ang ato natanaon, atong komentaryuhan ka na nahitabo sa Gaza, nahitabo sa Lebanon, o karang gihimong risback. Nagihimong risback sa Israel ngadto kontra sa Iran. O niya ato po isgutan kini nga Ukraine kadiyot, no? Pero ang ato yung tutukan sa atong isgutanan kining nahitabo karon sa West Philippine Sea, kanang sa gitawag og East Asia issue diha sa Indo-Pacific. Diin na tanan nga mga nasod na sa tibuok kalibutan nagkanya-kanya nagbraso sa ilang kusog nga mga lugar,
and they're flexing their muscle para sa ingon niya na makita nila on sa ilang pag-estimate ang mga atake nga ilang himuon sakali mubuto ka ng gira diha sa West Philippine Sea or diha sa Indo-Pacific lami na diha maigsoon sa tibok East Asia. Remember mga minahal nga kung mag-gira ka diha sa East Asia, tibok kalibutan apiktado. Di pareha sa netabo sa Ukraine nga nag-gira ang Ukraine o Russia, di tibok kalibutan apiktado. Sa diha nag-gira ka sa Middle East, sa Middle sa Israel o Iran o kanang Hezbollah o Houthi, apil na ang kanang mga Hamas diha sa Israel, hindi tibok kalibutan apiktado. Pero once magira ka ng area diha sa Indo-Pacific, mga minahal ka ng tibok East Asia, mao na yung flashpoint mga igsoon for another world war. So mao na yung atong tanawon, atong analisahon, tataod mga igsoon ha. So stay put lang mo diha sa inimuntangan kay magpalayon ta sa tukura mga rumuntaga. Sa dili pa ato sa igrit ang mga imbuntag ang atong mga lideres sa tibok na ito nga probinsya. Of course, diretso na ito mga igsoon, na ito mag, din na ito usahon. O rather din na ito sunod-sunoron, kundi ito na lang paris-paris kay nasaan man ito mga igsoon nga karon mo gitawag nga kombate ron sa gitawag nato mga minahal o politikanong exercises gitawag ni sa Cebuano o Bisaya nga bugnong lugay nun. So uban ka na kung mga igsulin sa itong balita nga atong isigutanan karong tuntaon. Sa makausama mga minal o gihapon niyo bus nga gala sa hinan ay yung naginusarang gwapo. Katawa di ay. Sa makausama mga minal o gihapon niyo bus nga gala ang naginusarang Yorme ng Kagwait. Dokre Lolong Pipino. Por seguido mo servicio publico. Kaya lang kang Dr. Lolong Pipino. Servicio publico numero uno. Tama na. Trademark na to na mga Ikson. Ayaw kalimot sa tumutihon nga nagka na yon. Evil triumphs when good men do nothing. Unsa daw? English man to atong binisayon. Magmadawgon lamang madawtan kung mamaing tao walay pagpakabara. Mas bura akong maminahal. Evil triumphs when good men do nothing. Magmadawgon lamang madawtan kung mamaing tao walay pagpakabara. Busa, tindog, barog, aron mo labyo. Kaya din sa punto por punto, change is coming! Good morning mga minahal sa atong mga kongresista sa segundo o primero distrito sa atong probinsya sa Surigao del Sur. Nakinig duha mga igsoon ka mga kongresista, si Congressman Momo nga si Romeo Momo magpa-re-elect mga igsoon sa ikatulong termino ingon nga kongresista sa atong probinsya. Pero din sa first district mga igsoon at mangan siya mga igsoon ni Justin Mark Pilinyo sa Team Gugma. Si Kong Momo mga igsoon nasa gitawag kong Hugpong. Hugpong Surigao. Niya at mangan siya mga igsoon ni Justin Pilinyo kanang mayor diha sa Marihatag nga usa ka batan-on o gwapo nga mayor. Number one nga recipient sa tibuok Caraga nga usa ka best municipality. Sa laing bahin mga igsoon sa second district usab ato yung grito mga buntag si Congressman Johnny Pimentel. Good morning kanimo Kong Johnny. Huwag mo dagan usap kini mga igsoon si Kong Johnny pagka-governor. Kahit tapos naman na yung termino ingon nga congressman. Karon mo dagan siya pagka-governor diha sa governor sa atong probinsya. Of which at bangan sa kini mga igsoon at bangan kini si Governor Ike o Governor Johnny
or rather governor aspirant Johnny Pimentel at mangan siya maminahal ni Yusik Dinsing Yusik Ipimako Ipi Dinsing the third. O yan. Si Yusik Dinsing mga minahal, mao ka na ang usa ka undersecretary ubo sa Department of Interior and Local Government sa panahon ni Digong o sa panahon ni Bongbong Marcos. Nahimo sab siyang Yusik ubo sa Department of Education or DepEd. Tungkol din ni mga minahal, karon interesado siya musod sa bugnong lugay nun. Kung kaniado o salang siya ka siso, karon mga igsoon o sana siya ka gusto siya magpapili sa katawang Surigao nun. Now, ato tumahal mga minahal na kining the most powerful people sa atong lungsod, sa atong probinsya o sa atong nasod, kana mapinili ng mga tao. Because it's the people who chose them to become their leader. So in that premise, ato masabot nga nasa ila ang mas makapangyarihan gahom kaysa mga appointed nga mga public servants, di ba? Naabito nang utahan nako sa una katong midagan ko ka mayor, gipangutan ako. Mayor, kung panalit pakadaog ka, unya ang imong treasurer ay istorya na ay kabangga niya ang usa sa imong mga SB, wa sila makasinabot kaysa may imong tanggalon. Ngayon ko number one, why tanggalon kay pareha mo na mga importante nga mga trabahante sa lungsod. Akong imbestigahan, pero kung naisa ang saipan mga igsoon mao ang kanang SB, I will reprimand him. Pero kung ang treasurer makasa, I will fire him. Ana ra na mga minahal. I have the power to fire because I am elected by you. So mao na mga minahal, kusgan o gamhanan kini magitan ato mga elected nga mga official sa atong lungsod o sa atong probinsya. So muatbang kang gob dyan nga karon o sa kasamtangang congressman nga mudagan pagka-governor mao si Yusik Dinsing diha sa Team Gugma. Sa laing bahay mga minahal, ang governor nato karon nga si Gob Ike Pimentel. Bisag wala pa matapos ang termino, manaog na siya mga igsoon. Manaog na siya pagka-governor tungod kay mudagan siya pagka-segundo distrito nga congressman. Mahibong mo nga nung wala man niya tapos ang termino. Nga pwede man siya mutapos ang termino. Kung mutapos siya ang termino, wala kabutangan si Kong Johnny. Kay si Kong Johnny Pimentel mga igsoon, tapos naman ang termino, ingon niya congressman. O ingon niya congressman, wala naman siya kataganan, so mudagan siya pagka-governor, no, magkabailo sila. So bisag pa matapos ang termino ni Governor Ike, mo naog si Governor Ike, o mo dagan o pagka-governor si Gob Johnny. So dating governor mamuli maigsoon. So mauna ang sit-up, pero dito sa 2nd District, ang mahimong kaatbang po di kong dyan, mao si Madam Carla Lopez Pichay. Si Madam Carla Lopez Pichay, o saan ka former mayor sa Kantilan. Sila ang maatbang dito mga minahal ingon nga mga protagonist nga mga magpapili pagka congresswoman or congressman diya sa mga distrito. Sumala sa mga survey yung gihimo karon, di ba ito'y kalimod mga igsoon ang influence sa mga Pimentel sa probinsya? In fact, kining atong probinsya, gitago man kining mga igsoon o Pimentel province. Ang mga kingpin nga mga Pimentel man. Kaya sila may nagunit sa pinakataas ng posisyon sa atong probinsya. Pero di po din mo pwede isalikway ang mga Pichay. Tungod kay ang Pichay, mabinaw ang mga minahal, ang Pichay mo ay mga Pimentel makers. Nga nung misulti ko rin ang mga igsoon nga, ang mga Pichay mo ay Pimentel makers or king makers. Tungod kay mismo sa baba ni Governor Ike Pimentel, di siya mahimong governor, di siya mahimong mayor di ay,
Kung wala siya hatag 18 million daw ni Congressman Pichay. Oh, tiaw mo na mga Ikson. O niya, di ko makalimot sa statement ni former Governor Bibi Pimentel. Nga matod pa niya, midagan siya pa governor na pilde siya. Ni atong panahon na congressman na si Butch Pichay sa 1st District. Yan siya kung wala sa tabangin ni Kong Butch pagpakampanya nga sa 2nd District, di ganyan siya makadaog pa governor. In other words, mga Ikson, the Pichay, ang mga Pichay, like Butch Pichay, and Carla Pichay, they are the kingmakers. Sila ang nagahimo sa mga Pimentel nga mahimong mao karon. Pero di man ato kalikayan lagi maigsoon nga naamay kita na itong falling away or falling out. Kita na ito kay mga minahal o falling from grace. So nagkabulag ganyan duha. Ha? Igo na matay si Go Bibi, nagkabulag ang duha o nagbanggaay na. So mao na maigsoon, mudagan pagka-congressman sa 2nd District, mao si Governor Ike Pimentel at bangan sa maigsoon ni Madam Carla Pichay. O sumala sa sorbe nga atong gihimo dito maigsoon, personal na sorbe na gahimo ako maigsoon sa 2nd District. Medyo lamang ang babae. Lamang si Madam Carla Pichay. In fact, itawag kini maigsoon nga Darling of the Masses. Oh, darling of the masses daw si Madam Carla. So mauna ang status dito. Pero of course, di po na ito mga Ikson ma-deny ang kamatuoran nga at the end of the day, pag-abot sa orada, ang maglaban-laban mao gihapon ang estratehiya o kwarta. Sa Vice Governor mga Ikson, mudagan pagka-Vice Governor sa atong lungsod o sa atong probinsya, maugi hapon ang incumbent Vice Governor, si Governor at si Vice Governor Mangi Alameda. Good morning kanimo pare. At mangansap kin siya mga Ikson ni Padre Lindo. Padre Ricky Telewik Lindo. Nga tagahin ato ah. Nag-live kini nga pare, ingon nga musulod siya sa bugnong lugay noon, maon nag-live siya as a parish priest. Oga karon misulod siya na nagtawag masalimuot nga kalibutan sa politika. Kay matod pa niya, panahon na nga ibalik nato ang atong probinsya sa usa ka pagpangalagad nga dunay gitawag moralidad. So ang battle cry mga Ikson ni Padre Lindo is bringing back Surigaonon to a moral standard of true leadership. Sa mga SP members mga minahal, atong igrito may muntag si Henrich Pimentel nga mudagan og balik pagka SP member diha sa atong probinsya. Samantalang diri sa Team Gugma ang mudagan pagka SP members mao si former mayor sa Marihatag Alan Pilenyo, former governor sa probinsya nato mga Ikson si Dr. Primo Murillo. Og lain pang mudagan pagka SB member mga Ikson, mao ang usa ka ABC president sa Kantilan, si Kapitan Plaza. Samantala mga Ikson, ang mudagan usab pagka SB member mao si Kent Yobinsing. Mudagan siya balik bisag miaging election medyo wa siya kaabot sa gitawag itong mga Ikson nga figure para sa kadaungan ingon nga SP members. The last but not the least mga minahal, mao ang former NEMSO president, si Nemesio, Dr. Nemesio Istal. So good luck na lang sa ato mga provincial competitors nining umabot ka eleksyon. Di man yung mga daotang mga tawahan ng mga minahal, managlahi lang silang panlantaw sa sistema sa pagpangalagad sa atong probinsya. Mao na nga gusto sila mo appeal sa ining gitawag og bugnong lugay noon og gantong uban pod gusto magpapili pag-usab. Dinhi sa atong lungsod mga Ikson, maayong buntag sa atong mayor nga si Glenn Batanciela. Good morning Mayor Glenn Batanciela og sa iyang Vice Mayor nga si Melcy Toscano. Ang mudagan pagka mayor sa atong lungsod mga minahal, mao si Mayor Glenn Batanciela, magpa-re-elect siya mga minahal.
Ang iyang katba maigsoon nga matawag dato contender yon mao si Romel Montenegro. Si Romel Montenegro maigsoon ubos sa Team Gugma sa Partido Federal ng Pilipinas, ang partido ni Marcos. Siya karon ang mo atbang kang Glenn, ha? Kaniadto maigsoon bidagan pud di pagkamayor, ha? Pero wala palara kay ang niadtong panahon na god nabahin man mga minahal ang nabahin man ang buto sa mga sa tawag ini mga oposisyon. Unya sabayan pa maigsoon nga kadtong uban nga mga misuporta sa oposisyon ni balistada ni Luxo Spikas tungod sa kadako sa gi-offer nila nga tili-tili. Mao man kay kamatuoran maigsoon. That is a fact of the matter. So ato na lang na dawaton nga kamatuoran. Karon mga igsoon, nagkausa naman ang Team Pipino, ang Team Montenegro o Team Climaco. Nagkausa naman sila, wala naman sila magbulag. So doon ay dahong pasibilidad nga ang boto magkausa pod. O kung magkausa ang boto, mudaog si RA Montenegro. Nga naman mamina, let me explain. Niaging eleksyon, ang boto ni Mayor Glenn Batanzina was about 5,009. Mauna iyang figure, 5,000 ang iyang boto. Kanang kan 5,000 napanay mga tao nga gitawag nato mga swing voters, mga tao nga mga nagaagad sa kadako sa offer. So balikon ko mga igsoon, sa miaging eleksyon ang nakuha og dako nga boto pag-abot sa eleksyon sa upat na mo ang dagan pagkamayor mao si Mayor Glenn. Pero maligo ko, 5,000 lagi ang nakuha. Pero kung itong 5,000, sagol na ito mga igsoon sa mga tao ng mga balingbing, in other words. Okay. Pero dito sa Pikas, mga bugas yun ito. Ano man? Taliwala sa gamay sa ilang tili-tili, nagpabilin man dito ang mga tao. Sila maghihapag ibutaran. So, the possibility is very clear. Nga, kada matawahan na, sincero yun sila. Nga, gusto makita o gabaguhan sa atong lungsod. Kung karon magkausa kining magkausa ang mga butante rin ng tulo ka mga mayor kaning adto, aw, doon ay posibilidad mga igsoon nga haros mudaog si RM. Pero mao lagi na. Di nato gihapon ma-discount ang fact. Di nato matanggal ang kamaturan nga siyempre, nakita ba na sa mga strategist ni Mayor Glenn, so they are doubling down or tripling down pagani mga igsoon. Gidoble, gitriple ang ilang pagpaningkamot nga makuha daghang mga tao. E samantalang si RM, wapot naman sa isang strategiya. Kaya sa pagkaroon mga igsoon, wapot naman sa doon sa isatiya. Pero sa pagkaroon, naningkamot sa gihapon si RM, na katong mga butante sa tulog ang mga mayor, mapugnan to, o kaya ma-reach out ka to, o niya mag-gather, ma-confirm, para maintain gihapon ang figures, di ba? Mauna maminahal ang labanan karon. Sa Vice Mayor mga igsoon, mudagan pagka Vice Mayor balik mao si Milce Toscano. Kini si Milce Toscano mga igsoon, usa kini ka dating SB member, 3-termer ni nga SB member. Katulo nga termino nahimo siyang SB member, 9 na katuig mga igsoon. Unya karon lain na pong 6 katuig ingon nga Vice Mayor. Sa Lacto de Pasol ti maminahal, 15 na katuig si Milce Toscano nga nagalingkod diha sa atong lungsod. Now, ako mga igsoon, wa ba ko kalingkod bisag uska adlaw. Bisag uska oras, wa ba ko kalingkod sa atong lungsod. Mudagan pud ko pagka vice mayor. Dati midagan ko pagka mayor, wa ko palara karon mag-vice lang sa ko para masuportaan ako si RM kauban man mini RM Montenegro mga minahal, Norman Romero Montenegro. So ako siyang suportaan. Kini mga igsoon, human kini sa dugay ug lahom nga pagpamalandong ug sa mga hangyo ug encouragement sa atong mga leaders, apil na mga igsoon ang kadaguan ng mga tao, labi na si Kong Boots. Ang pinaka nail of the coffin, ang pinaka katapusan gyud nga milansang sa akong pag-decide nga mudagan ko, mao si Kong Boots Pitsay ug si Madam Carla Pitsay. Kay din man ta kong mudagan mga igsoon. Mopahuway sa unta ko tungod lagi kay sunod-sunod man ang atong kapildihan. Kaupad to kumidagan, mga minahal.
duha ka vice mayor o sa ka SB o sa ka mayor akong gidaganan. Wag yun yung tao palara. Karon mo ika last na kong dagan kung di ko makadaog. Mauna, muhangyo ko, mga Ikson. Inyo namang natilawan na sulayan si Milce Toscano ingon nga politiko sa atong lungsod. Nakalingkod naman siya for 15 years sa atong lungsod. Mauna ako, muhangyo ko kung pwede, sulay sa ako ninyo. Kung baga magpainin-ilin na punta mga minahal. Di naman siya magmahay sa inyo kung panalit ako inyong butaran tungod kay nakabutar man mo sa iya, nakasuporta naman mo sa iya. Kung baga gusto na po mo magpalahi. Gusto na po mo magpainin-ilin. Gusto na po mo mag-usab o vice mayor. Basin pa di ay, mas maayo di ko sa iya. Di man sa kunyo kaolo mga Ikson kay kung atong istoryahan ng credential, naman sa guniyan na. Kung kaalam, kahibalo, kung atong iskutan ang experience pod, pagpangalagad, di man ta mabiya mga Ikson. I have all the credentials nga mas malabuan po yan nato ang performance ni Mayor, ni Vice Milce Toscano. Kung amang kumayon mga Ikson nga, wala siya na himo, di ipod kumayon nga daotan siyang tao, mga kolega Solte, mas kung nangita mo og mas maayo nga leader og mas epektibo, mas efisyente, magpalahin na punta. Kung kanayad to, sige lang takaon mga Ikson og ganang gitawag na to ga kanayad to sige lang takaon og mitsado o kaya karne. Karon mga minahal, magpa-gulay-gulay na punta. O diba? Magpipino na punta. Maura na mga Ikson akong hangyo. In kaso makadaog ko mga Ikson magkamayor, ang una na akong balaod nga himoon, kanang gitawag kong i-criminalize. I-penalize or i-criminalize kanang ideya nga pilion ang tabangan kay kung di ka nila kakolor, kung di ka nila kapartido, di ka tabangan. Ato nang i-penalize, ato nang tanggalon, ato nang silutan ka ng mga tao ng makabuhat niya na. Maghimutag ordinansa mga Ikson nga bawal din sa atong lungsod ang serbisyong pinili ay, serbisyong na ay kolor. Bawal na. Ato na siyang i-deklarangan din sa atong lungsod nga i-bawal na ato na. Oga kana himo ato pinagi sa pahimong ordinansa. Ikaduha, atong iotorisar mga Ikson ng atong mayor nga mugawas siya mga mangita siya mag-outsource siya og mga kontak niya sa gawas, mga connection dito sa palasyo para ang atong mayor magdalag mga investor sa Pilipinas o sorry, din sa Guait gikan sa laing lugar. Unya ang mga investors maghatag ka ng trabaho, maghatag ka ng oportunidad sa pagtaas sa antas sa atong kinabuhi. Kanang bar, kanang pier diha, kanang para sa Sunport. Dapat ka na maigsoon, ma-fully operational na ka na. And we will let the mayor go out and look for companies nga mga naing mga barko nga muanin sa atong lungsod. Kanang atong tuna industry, dapat ma-develop na. Kanang atong airport, dapat ma-reopen na. Ma-revive ang airport. Kaya naman tayo tourism spot nga ni mga Ikson. Daghaman tayo tourism spot nga ni sa atong probinsya. O ang pinaka-best na yun eh. O sa pinaka-best ka ng atong Little Boracay din ha, nga White Beach. Mauna mga minahal nga, kung naa tayo airport nga ni, sayang na kayo ang pagbiyahe sa mga turista nga muan eh. Mainganyo sila sa pag-anin sa atong lugar kaya di ba sila maglisod sa mga sa biyahe nga ilang himuon. Kaya naa may eroplano nga mudunggo din sa atong pag-ini atong lungsod. So these are plans nga atong gustong himuon kauban sa mayor. Mauna ang mga minahal nga kung ako'y makalingkod nga vice mayor, we will make ordinances, maghimot ang mga ordinansa nga ang tumong ni ini nga mo angat ang atong ekonomiya. Mabuhi ang atong tinuod nga panerbisyo ingon nga mga public servant,
og malikayan ka ng gitawag itong color coding, nga gireklamo karon sa daghang mga tao, nga puro lang sila gipang saaran, unya ang uban gipang balibaran, kay dili nila ka aliado. So mao na mga minahal ang atong buhaton. Kung itugot sa Ginoo, mao lagi na nga muhang yuta ta. So lay sa kanyo maigsoon. Try lang sa ko ninyo. Ingon nga Vice Mayor, puhon, maluing Ginoo. Samantala mga igsoon sa atong mga SB members, sa atong igrit o mga imbuntag mga igsoon ng atong mga SB members. Ah, si former Vice Mayor Ed Orsales, former Treterner SB members Jeremy Horace, former Department of Agriculture Chief diha sa atong lungsod si Gilbert Bibit Bautista, former SB members Dodoy Gitamundok. O ang atong former barangay councilor din sa unidad na si Bing Sanchez. Ang incumbent vice, incumbent mga igsoon na, dili vice, incumbent nga konsihal din sa atong barangay Tubo-Tubo, si Ian Pina Florida. Of course, the last but not the least mga igsoon, kanang atong IP representative, si Jordan Casil. Mao ganda ang lidyada mga igsoon sa Team Gugma din sa atong lungsod. Pinangunahan ni Romel R.M. Montenegro o gisuportaan ni Dr. Lolong Pipino. So good morning sa tanan ng mga politiko, sa mga gusto magpapili o gantong gusto magpasubli pagpapili. Ato isigutan karon mga igsoon, balikon ko, ang isigutan na nato karon mao kining isyu mahitungod sa East Asia. East Asia. Kanang East Asia mga igsoon, apilan na ini ang Pilipinas, apilan na ini mga igsoon ang China, Korea, Japan, Singapore, Malaysia, Indonesia, apilan na mga igsoon ang Vietnam, Cambodia, mao ni mga East Asian countries mga igsoon. In fact, nagani ASEAN, lahi po ng ASEAN nga mga conglomerate o ASEAN nga mga asosasyon sa mga nasod nga sa Asian na area, nga sa East Asia. Kita sa Pilipinas, ang tawag sa to Far East. East gihapon ta, pero nata sa layong silangan. Far East kita, kay na bukod man kita, gigan sa mainland. Na kita sa mainland. Kita sa isla, wa kita manaa sa mainland. So ang tawag sa to Far East, pero East gihapon ta. Ato na sudon tatod mga minahal no, kining mga isyu og atong tan-aon kining gitawag nato nga possible nga sana di mahitabo nga kining kita nato flashpoint nga mahimong basihan o mahimong kita nato arena of war kining West Philippine Sea o apilan na mga igsoon ang Indo-Pacific. So atong papadayon mga igsoon, atong paminahon sa kandidat mga minahal, kining atong pinasahing awit sa pagandam sa atong mga walingon, ano yung mga minahal ang atong special song gikan kang Max Surban. Magahulat ako. Time check mga minahal, alas 7:52 na sa buntag Philippines third time. Nagapaminaw mo sa punto por punto. Nanamilit ka uban ang luha. Sama ka usap mga igsoon, huwag po iubos ng higala sa akin ng Dr. Lolong Pipino or sigido mo serbisyo publiko. Alang kang Dr. Lolong Pipino, serbisyo publiko numero uno. Max Urban. Magahulat ako. Kanimo. Kay nahanaw ka sa kigyong batiyo. Ako igo na lang sa paghandog niya ng imong katahong na tanghigi ang pingan ko kung isak na ining akong mga bukton. Maghulat, maghulat ako, magahandong sa gugma mo. Bisa nung wala kang
walay luna sa dukhan mo. Mag-antos lang ako, pinangga ko. Apan kong dunay panahon, ako kikinahanglan mo. Bumalik ka, mag-ahulat ako. Gusto kong hawiran ka, aron di ka mahilayo. Di nga kong dukhang nagbangga kanimo. Maghulat, maghulat ako. Magahandong sa gugma mo. Di sanuk wala ka na. Sa duhan mo, mag-antos lang ako, pinangga ko. Apan kung doon ay panahon, ako kikinahanglan mo. Kung ubalik ka, mag-ahulat ako. Kung ubalik ka, mag-ahulat ako. Sa pagkaroon mga igsoon, ang US, China o Russia are flexing their military muscles diha sa atong East Asian waters nga naghatag kanato karon og hulga sa usa ka conflict, great power conflict nga sigurado mo tayog sa tibuok kalibutan. Usbon ko mga minahal, tulo ka mga superpowers sa atong kalibutan karon: Amerika, China ug Russia. Kining tulo mga igsoon nga mga nasod nga mga gamhanang nasod, mga powerful nga mga nasod, kanya-kanya nagpakita og kusog diha sa East Asian waters, particularly diha sa atong gitawag og Indo-Pacific. Kini mga minahal, gitawag nato kini mga global powers ni. Major global powers nag-flex na sa ilang mga muscle, naghimo sila mga military drills. Niining kita ito mga igsoon og Western Pacific og Southeast Asia sa pipila ka adlaw nangagi. Samantalang ato atensyon nakatutok dito sa Middle East, niining possible nga gitawag og major conflagration nga nahitabo karon sa Middle East tungod niining gitawag nato ga terrorism maghimo sa mga Hamas og mga Hezbollah o mga Houthi ng mga proxies sa Iran. Ang Iran gun mga igsoon, o saramong itinginguhan nila na they want to decimate the nation Israel, the state of Israel. Ilang gusto tanggalon, ilang i-decimate ang nasod sa Israel kay contract kayo sa Iran ang Israel. Maormang po na nga nasod ang kontra kayo nila ang Israel. Siya kinin nga nasod mga igsoon. Ang Iran is a Shia nation. O sa kinika klase nga pagtuo sa Muslim nga nagatuo sila nga ang Iran kalaban gyud sa Muslim. Pero ang tinuod, di man po na maumanahal kaya ang mga Sunni, di man lang na kalaban ang, di man nila kalaban ang Israel. Kiniramang siya nga gipamunuan ni Ayatollah Ali Khamenei nga mao ilang gitawag og religious figure diha sa Iran. Now, naside daw sa hintabo mga igsoon. Last year, giatake sa
sa Hamas ang Israel nga mga civilian, hinungdan nga namatyan sila og kapin libo. Unya naka-hostage ang mga Hamas og 250 ka mga hostages. Hinungdan mga igsoon nga nag-declare ang Israel og war against Hamas. Tungod niini ang tibuok, ha? Tibuok Gaza. Kanang gitawag tog usa ka lugar nga ipuy-an sa mga Gazans, mga Palestinians, ha? Will level na level down na pulpog yun ang tibuok Gaza mga igsoon. So mao na gihimo sa Israel, gipulpog din ang tibuok Gaza. Inhabited by more than 2 million people. And there was a great kita to mayigsoon, displacement sa mga tao, ng mga Gazans, o libo-libo na ka mga tao na matay. Kasagana ini mga warriors, kasagana ini mga Hamas ng mga supporters. Unya, tungod sa suporta sa Hezbollah, ang Hezbollah po, tungod sa ilang suporta sa Hamas, nagsigi siya paulan o mga rocket diri sa Israel. Hinungdan niya na duha ng atensyon sa Israel. Giatake na sila sa miatake na sila ngadto sa pagdepensa sa ilang mga tao diri sa Gaza, niapay sa northern part sa Israel nga mao ang Lebanon nga naapo diha ang Hezbollah nga pareha og doktrina ideolohiya sa Hamas nga ang ilang tumog niyo ha usara kundi ang pagbagsak o ang pagkawala pagkapapa sa mapa sa Israel nining kalibutan. Og doon nga na mga igsoon, last two weeks ago, giatake sa mga igsoon og balik ang Golan Heights, kanina ito yun man na giatake sa Israel, karon ito pong giatake, but this time, it's a major ang ilang gihimuon, major nga operation. Tungod kay misood na sila sa sentro, sa syudad, sa Lebanon. Hindi lang sila sa southern part sa Lebanon, kundi mismo sa heart of Lebanon. Kaya naman dito nakapwesto mga igsoon ang mga opisina sa Hezbollah. Makita na sa inyo mga igsoon ang grabe nga pandemonium ng mga lugar, ha? O grabe na ang matay, daghan ang matay, mga building na guba na, bumbahan sa Israel. O tungkol ni mga igsoon, nasuko ang Iran kaniadto, di man mga tahigod sa Israel directamente. But this time, tungkol sa ilang suporta sa Hezbollah o sa Hezbollah o sa ning Hamas, nagpaulan og 200 ka mga missiles. Di lang mga simple mga missiles mga igsoon, kundi mga projectile gyud nga grabe og kadaot kumuigo sa area nga ilang gitargetan. So nagpadala og nagpalupad mga igsoon og more or less 200 ka mga missiles gikan sa Iran directly from Iran ngadto paingon sa Israel. Og samala sa Israel, wa may namatyan sila usa ka tao didto, pero more or less na napabungkag nila ang kasagaran sa mga missile nga didto pa sa langit sa kawanangan. Pinaagi sa ilang gitawag Iron Dome. Unya mitabang sa ang Amerika, mitabang pud mga igsoon ang Great Britain sa sugat sa mga missile nga lupa gikan sa Iran paingon sa Israel. And because of that, there was very less and minimal damage nga nahitabo dito sa Israel. And Israel promised to reach back. Nag-ingon ang Israel, mobalos mi. Ano sa man di ay? Di may kamo mobalos. So last week, or this week mga igsoon, mibalos na ngayon ang Israel. O dito sa, ang target sa Israel, mao ang mga military bases sa Iran, o usa ka nuclear facility na sumala pa sa satellite image na kung ang yun, napulpog ang maong mga military bases na gitarget sa Israel o ang gandong ilang nuclear facility. Unya, sumala sa report sa Iran, doon na daw upat ka mga tao nga namatay. Pero you know, kini nga mga claims good mga igsoon, and di man confirm nga mga claims, kaya ilang man na mga claims, basing more than paana namatay. So tanan mga mata sa mga tao sa kalibutan karon nakatutok sa Middle East kay basig mahimo kini usa ka major war. Gitawag kini maigsoon og regional war.
basig lang no dita sigurado basig mubaos na pud ang Iran kay nagsaat nagkuaman to nagbahad ba tong Iran nga mato nila ida daw ipagawas ang pinaagamhanan nila nga missile para bumbahan na ang Israel. Nagduda po ng uban nga basig ang Iran na himo ang pusabot nila nga bomba kana nang nuclear na nga missile ang ilang ipalupad ganto paingon sa Israel. And with that in mind mga minahal, gitan-aw sa mga eksperto, ilan nakita nga kanang abanta ampaw. Ampaw lang tungod kay bisan kay ilang mga nuclear facilities ang ilang mga gipang hambog nga mga pasidad nuclear na abungkag man apil lang ilang mga military bases. Now, tungod niana at ang attention sa kalibutan naka-focus karon sa Middle East. Pero ang wala nang mabantay mga igsoon mao kining East Asia kanang Indo-Pacific. Kay kanang mong lugar mga igsoon kun kadumdo mo nahimo na siyang battleground. Nahimo na ang battleground sa panahon sa Second World War wherein ang mga fleet ni MacArthur kontra sa mga fleet ni Yamashita o uban pang mga general sa Japan sa Imperial Army diha gyud ang battleground kanang Indo-Pacific mga minahal daghay mga barko diha nga nga unload na silaom probably mga minahal daghan diha pud mga bulawan nga naka-box na ng mga gold bars na diha nalubong ni anang maong Pacific or rather ni anang maong Indo-Pacific or Indo-Pacific ba? Oo, mao na, tama. So tungod ni ini imo makita nga ang Amerika, ang Russia o ang China nagsigida og conduct na ining gitawag nato maigsoon og military drills. Unsa may purpose sa military drills tuod mga igsoon? Ngayon na may himuon silang military drills. Tungod kay ilang estimate mga igsoon kung unsa kalayo ang ilang kalaban, ma-estimate kung hain igon, asa dapat igon, asa sila musod. Kung magang ilang gihimo ni mga igsoon, nagtuon sila unsa man pag-maneuver nga makahimo sila advantage kung abot na ka ng itawag og naval war or naval war. Last week lang mga igsoon, ang usa ka destroyer sa Amerika nga USS Dewey DDG-105 o ang Royal Australian Navy frigate nga HMAS Stuart nagkandak sila ng bilateral operation diha mismo sa Strait of Malacca. O kini nga joint force usa kini nga crucial maritime choke point. Meaning usa ang China makasulod diha sa gitawag nato maigsoon og Indo-Pacific para suportahan ng ilang mga barko nga nagigira dito sa Indo-Pacific di nakasuod tungod kay naay choke point diha sa Malacca diin karon mga igsoon diha naghimo og military drill ang Australia og Amerika. Tungod niini mga igsoon ang gihimo pud sa China naghimo pud sila ilang galingong surveillance. Ilang gideploy ang Dongjiao nga usa ka surveillance ship diha sa East China or East and South China Sea. Tungod niini mga minahal, makita nimo ang deployment sa mga naval assets sa tulo ka mga nasod ug mga ally niini nga naa kanunay nagabansiwag, nagalaboy-laboy, nagagabas-gabas diyan ang gitawag nito maigsoon ng South China Sea or Indo-Pacific or kanang gitawag nito og West Philippines sa atong area. Now earlier mga igsoon, kanumdumo nga ang Washington o ang Pilipinas uban pa sa 12 ka mga nasod o 14 ka mga nasod sa tibuok kalibutan may observe o may appeal niya ng gitawag og balikatan exercises. Unya, tungod niini mga igsoon na alarma ang Beijing tungod kay pagbiya sa Amerika gikan sa Pilipinas ilang gibilin ka ng gitawag og typhoon missiles or missile system. Kining typhoon missile system mga igsoon mao kining usa ka sistema sa machinery
war machine nga mo launch, pwede diha i-launch ang mga missile sa mga layo nga lugar nga maabot pati ang China, labi na ka ng ilang gitawag og ICBM or Intercontinental Ballistic Missile. So tungod niya na nakita na sa China nga usa ka threat, ilang reputistahan nga oy threat man ang inyong gihimo. Tanggala ka ng Typhoon missile system diha na sa Pilipinas. Pero mato pa sa Amerika, di na mo tanggalon. O mato pa sa mga igsoon sa ni Browner o sa ka AFP Chief of Staff. Mato pa nila, nga di sila natanggalon na tungod kay dako ka na nga deterrent. Dako ka na nga deterrent sa China o uban pang mga nasod na gusto mo bully, gusto mo sod sa Pilipinas, gusto mo manamastamas na yan ang gitawag South China Sea or Indo-Pacific. So kining makita niyo mga igsoon nga kining plaster sa missile system sa Pilipinas, ako probably, akong tanaw mga igsoon, nila na deterrent, kundi usap po na ka preparation in anticipation ng itawag na ito mga igsoon og potential potential direct conflicts sa China. Kay kanang Typhoon missile system mga igsoon, pwede mo na paloparan, gamito na, butangan o kanang gitawag na itong mga ICBM. Oo. Nga, maabot pa na China. Anak kalayo, mga igsoon, abuto nila. Unya nga ito pabuthon sa China. Di na kailangan palupad pag aeroplano para maghulog bomba diha sa China para maabot ang mga bomba. Di na mismo sa Pilipinas, maabot na dito ang atong ang missile paingon sa China. Daghay nang opos na ini kay matod pa nila kaya na itong gibuhat nga atong gitukutan ng Amerika magbili og mga missile system sa Pilipinas labi na ng Typhoon mako na gitawag og nag-invite daw ta og gera. Nag-invite daw ta og kagubot sa China. Sayop na mga igsoon, ahong pananaw, that's not the way it is. Because by perspective on that matter, ahong panlantaw na butang, deterrent nato na, nga naman mag-invite mo na, mag-alang-alang na hinoon sila katake na to, kaya naatay missile system na sa Pilipinas. Whereas before, wala ta niya na. Moragod nag-police, na-police mga nakausalsada, nga way armas, di na kahadlukan sa mga kriminal. Wa may armas, pero butang armas ang police, di ba mahadlok ang kriminal? Ang police, the mere presence of policeman in the area is a deterrent. Kanabang, ang sabi sa yan, deterrent mga igsoon, kanabang medyo maalang-alang ka ba, maalanganin ka, mahadlok ka, magpanuko ka tungod kay naay police, nga naay armas. Pero butangi ang police, ang imong area og police, ang bato taray dala, di kita mahadlok na mga kriminal na naay 45 nga bit-bit, di ba? Marosan na hitabo sa Pilipinas. The Typhoon missile system nga gibutang sa Pilipinas din sa gikan sa Amerika is a deterrent. Deterrent ka na sa mga posible nga mga nasod nga gusto mo atake sa Pilipinas. So, alang sa mga military, labi na mga igsoon sa atong Chief of Staff nga si Browner, sa dili na mahitabo. Di na muna tanggalon. Ako'y magbuot din na tanggalon. Eh si Marcos, di man pusagot ka tanggalon na. Matod pa mga igsoon ni, matod pa sa report nga ang Beijing, naghihimo karon na ang gitawag o Network of Stealth Penetrating Radars. Kaya namay mga aeroplano sa Amerika mga igsoon nga dili ma-detect sa radar. Kung familiar mo itong Second World, Second War sa Iraq. Nga diin ang First War kadto manggihimo sa Iran giatake ang Kuwait. Nga ilang giilog ang Kuwait ingon nga ika-18 sa donilang province. Unya girescue to mga igsoon sa Amerika ng Kuwait og mga allied forces na pa-atras ang mga Iraqis nga gibiyaan nila ang Kuwait. Now human ni adtong 9/11 or 9/11, itong gibumbahan ang financial tower sa New York, America vows to declare war against the terrorist. O sa mga nasod, gawa sa Afghanistan, nga gigira sa Amerika, maong Iraq.
Dito imo makita nga gigamit sa Amerika kanang gitawag og stealth bomber B-52. Nga usa ka bomber nga di masakpan, di mag kung ang imong radar. Ang imong radar dili high tech. Dili advance. Di gini mo ma-detect, di din mo ma-detect ang pagsuod sa bomber kanang gitawag B-52 nga mga bomber. Kay kuman sila mga di masakpan sa radar nga naa nakasuod na sa imong teritoryo. So karon mga igsoon gihimo sa Amerika, ang gihimo sa China, nagdevelop sila karon na tawag network of stealth penetrating radars. So naghimo sila hay lagi butang. Naa lagi butang mga igsoon. Dool sa gitawag nato na nagbutang sila diha sa Scarborough Shoal. Kay karon Scarborough Shoal mga igsoon, usa sa mga isla diha ilang namang giangkon. Actually, kanantanan nga area diha ilamang giangkon, pero kanang usa ka develop nila. Kanang usa ka area sa Scarborough Shoal, ilang gidevelop o gihimo ilang garrison. Naa diha mga igsoon, kanang gitawag na itong stealth penetrating radars nga gibutang sa China, because aware ang China mga igsoon nga in the event of war, in the event sa gira, America has always the superiority pag-abot sa air power. Superior ko ng Amerika pag-abot sa combat, air combat, dog fight. Ang China mga igsoon, wapa na muagi og major wars. Wala sila muagi og mga major wars like First World War, Second World War, o kaya mga nasod nga ipang-invade. America is a veteran pag-abot sa gira. So, naa sila yung mga gitaw mga igsoon nato mga destroyer, ang China. Naapos sila gitaw na itong mga igsoon ng mga aircraft carrier, pero ang paggamit nini, ang pag-deploy nini, ang pag-maneuver nini, kanang actual combat, wa pa sila experience na. Kung baga mga minahal, mga China is only a, kuan, ang tawag sa ilang mga minahal, mga neophyte pag-abot sa gira. So, bisan pag-kompleto ka og mga kahimanan, kompleto ka og mga gamit pang-gira, pero wala ka experience sa gira, lugi gid ka ni adtong veterano na daan. America has been a veteran pag-abot sa gira. First World War, naang Amerika. Second World War, naang Amerika. O bisan pa kami maigsoon sa mga regional wars, naang Amerika. America invaded countries. Nga mga nasod nga ilang gituhan na kalaban nila, nga kalaban sa democracy. Labi na ang mga nasod nga mga gihugpaan o mga diktador. Like Iraq, like Panama. O guban pa mga nasod diha sa African countries. So maunay mga igsoon nga doon ay advantage yun ang Amerika pag-abot sa gira. Particularly, kining gira sa hangin. Of course, dire sa Navy, dire sa dagat, kung ano yung mga igsoon, matawag na ito pag-abot sa ilang mga warships, pag-abot sa ilang mga mga gamit panggubat, ang China mga igsoon, medyo nag-apasta sila. Nahanapod sila yung mga submarine, pero again, it is the experience that matters pag-abot sa gira sa tinagko ng mga gira. By the way, good morning mga igsoon nga to kay Leonora Delihiro o kay JC Pepino. Oh, ako manghod. Si Adriano Junior Verdudaso, ay si Agaw. Madol pa niya. Pininsingay ray katakos nato gaw maayong buntag. dinada sa kita mga Pilipino, pinsing ray aton hibawan. Naadi gani bisag pinsing gaw pilding hapdos China. Dinagunta magpa kita mga sakaran ko mga Pilipino. Ang atong dako nga ni hambog ra. Dita kanunay nato ipahambong atong pagka patriotic kuno. Nga di ta magkinalan og tabang gikan sa laing nasod. Oy! Be realistic, mga kapatid. Be realistic.
Nga bisan gani hantud karon mga minahal, wa pa mangalit na dibilang mga missile system sa Pilipinas. Saan to na to pag atubang nini atong mga kalaban? Kani adto mga igsoon in 1950s, number one kita sa tibok Asia. Kita ang una nga nasod nga nagpalupad og eroplano. Kita una nga nasod nga develop og maayo. Kita una nga nasod nga advance. Pero karon, kita ang pinakakulilat nga nasod. Nganong kulilat man ta mga igsoon? Tungod kay mga namuno nato ato mga leaders, ang ginahon na personal ra, pangurakot ra, hinungdan mga igsoon nga ang atong nasod, nabiyaan na sa Singapore, nabiyaan na sa Malaysia, nabiyaan na sa Vietnam, nabiyaan na ta sa Indonesia, wala na. Kulilat na ta mga igsoon, mura na ta parehanta sa Cambodia, ang atong level sa nasod. Ano man, waman ta mo improve mayo sa atong ekonomiya, wata mo improve sa atong defense outside defense nato sa outside ng mga forces. Wala ngani sa Pilipinas ang dato mga politiko ra. Mao na maminahal nga mabalik na to ng election, hapit naman ang election 2025. Magpili kita mga leader nga kamaupod. Ano man yan, atong ipanguha ang mga leader, mga kung di political interest sa ginoon na, kwarta, ang ilang ginoon na. So, balik tayo mga iksoon dito sa possible war nga mahitabo. Kaya kung mubuto ka ng gira mga iksoon sa West Philippine Sea, diha sa South China Sea or Indo-Pacific area, sigurado mga iksoon, this is going to be a third world war. Di na siya matawag na ito, simple lang nga, regional conflict. Nganong mataw na itong Third World War? Tungod kaya ang tanang nasod, apil na ni Mike Zone. Sa mga exercises ng gihimo, sa mga naval exercises, military exercises. Can you imagine na ang China, na ang Russia, Amerika, unya mga allied countries. Ang China, ang iyang ka-allied niya ang mga nasod, Russia, o kining North Korea. Mausab ang North Korea, ang iyang allied po, China og Russia. Mausab ang Russia, iyang allied country, mao ang China og ang North Korea. Mga diktador man yung mga nasod, mga igsoon. Mga diktador na yung mga nasod, mao na nag-ipon-ipon sila. Whereas kining Amerika, ang iyang mga allied countries, sama sa Great Britain, Canada, of course, Pilipinas, Australia, France, mao na yung mga allied countries. Damay mga neutral country mga minal. Mga neutral countries nga dili sa allied sa mga ubang mga superpowers. Like for example, India. India is not allied with America, nor allied with Russia, nor China. Pero member siya sa BRICS. Ang India, member sa BRICS. Dili, kanang BRICS mga igsoon, composition ka na sa mga nasod, na ang ilang objective, ang ilang purpose, ngayon nag-ipon, nag-usa sila ka ng BRICS para sa economy, dili para sa military powers. So, na yung mga powerful ng mga nasod, sama sa India, nga usa na pud ka nuclear-powered country, kuha na siya, neutral na siya mga minhal. Of course, sa Middle East, daghang mga allied countries dito ang Amerika, like labi na ang Israel, allied country na sa Amerika. So, imo makita nga, it is going to be ang possible nga mga mahitabo diha sa West Philippine Sea, diha sa South China Sea or Indo-Pacific. Ang possible nga mahitabo diha, kung mabuto mangid ka ng kitang itong mga igsoon, kahaluan itong gera, kini nga mga nasod mag-polarize ni, mag-uban-uban ni, mag-isa-isa sila. And this is going to be a great war and most probably Third World War. So, ato nang iampo mga igsoon nga kining war karon nag-exist sa Eastern Europe, sa Middle East, nga di na ni mudako pa. Huwag ato pong iampo nga di po mahitabo, kinang kita wala itong nagabukal-bukal na nga brewing East Asia. Haos mo na ako mga minahal, right now there are two wars that are being fought on a regional scale. The Eastern Europe, Russia versus Ukraine,
yagi atake man sa Russia ang Ukraine, ug ang Ukraine midepensa unya migiwer karon. In fact, nakasood na ang ubang mga sundalo sa Ukraine ngadto sa Russia for the first time after the Second World War. Unya, napay gira sa East as a Middle East. Diin ang Iran maoy major player diin ang gira og Israel. So, we'll have to pray. Mag-amputa nga kiniya gira di ganay mo spill over sa regional conflict. Og ato po, labaw nga yan po, nga kining nagabukal-bukal na daan nga nagapanghitabo diha sa atong kadagatan sa South China Sea, diha sa Indo-Pacific o sa West Philippine Sea. Ang tadi kini mahitabo, tungod kay nasaad man kita, no one wins the war. Why makadaog sa gira? Kung naay gira, kitang tanan, pildi. Kalubay sa nimlawas. Wala tayo oras, maminahal. Salamat sa inyong paubang kanako. See you again on Monday, God willing. Same time, same station, and same FB Live. Manaminit na ko, mga minahal, kaninyo. Apasalipat na manaminit. At sa greet o happy birthday, and happy birthday ka, Odawa. Atong i-greet o happy birthday si Arnel, nga na-birthday ka rumunta ka. Si Melvin, naga-birthday. Happy birthday, Melvin. Si Mary Ann, naga-birthday. Happy birthday, Mary Ann. Sa tanan, naga-birthday ka ng dalawa. Happy na birthday pa. Mahinaot ako sa Osaka, malipayon ng adlaw kanyo ng birthday. Kakolba po din birthday ha, mga minahal. Kaya kuan man eh. Adlaw sa mga nga patay. No? Naano yung panganak sa adlaw sa mga patay? Happy birthday sa tanang birthday. Sana'y mabusog mo sila. Sana'y mabusog mo kami. Hasta la vista. Dios mabalo sa inyo, gubos. Nalago ang Diyos kata sa daghang salamat kaninyong tanan. Matur pa mga igsoon ni Adriano Lolong Junior Bertudaso. Yes, coming Vice Mayor of the Municipality of Gagwait. God bless all. Amen. Thank you, Gaw. Thank you, thank you. Ayaw kalimut mga minahal, mahal ka ang Diyos. Take care of yourself always. God loves you at mahal din kita. Bye-bye. International broadcasting around the world. 88.8 in Kadito. The best music.